Migo, Hmm. pag human sa Valentine's Day ba, wala pa mo magkakita ni Kopisot no? Wa. Karon ni kuan siya, ni kontak siya. Eh siya nga, kumusta mas Migo Kulapo, Manoy Chris TV. Okay, wala pa may makita. Na ako na siya ipadaan mo. Okay ra ka, kung padadaan ka grasya? Oh, okay. Okay kayo, sige. Ato istoryahon. Ha? Engko pisot. Istorya si Migo Kulapo engko pisot gidara. Dahil re, wagi ka na siya kasumoy gapon. Awan awanin. Wagi ka sumoy gid. Awanin digay. Oh. Ano na? Ay, kumusta ang imong Valentine's Day? Valentine's Day ba? Kumusta? Para magpuyo ra po ta amo ha. Ikaw ka katampasawi ka? Awanin digay. Siyumay! Wow! Paita na, Migo! Wal sumoy. Saan, paita? Paita. Wagi na mo! Kakao-karni, Migo! Wa ba lang karne? Ito ka kakao-karni! Wajon! Pina ba siya, Migo? Sus! Hinay sugay ka, Migo! Hinay kay ka! Hinay ko kay ka. Usahan man. Iko pati kakao-karni na ko kapag! Porto ko karne niya. Overallon pa man ko. Sus! Taon kong karni naman! Kaon si karne. Asa, grabe ni Duta! Oh. Sus! Peng-peng! Migo, peng-peng! Peng-peng ko na. Ako itong mga lago, Migo! Ako lang! Wala ko pansin ang mga lago, Migo! Mga lagom, wala pansin na. Mga pink yun! Pink yun nga, gano'n. Migo ba? Nindot. Pagkang nindota, Migo! Karne! Kang nindot at karne ka na. Nagkuwag hiwa, Migo! Nagkuha dito. Grabe yun! Parang dinibuok, Migo! Dinibuok? Ugdo kayong karne, Migo! Ugdo ko na kay karne. Nindot ay kapitan. O siya man nakanaan mong karne, Migo! Magkakahulan ng mga busok, Migo! Wala pa ko nagkakagbusok. Kana! Migo, katang lapit na, Lapot. Kaon ko na. Pareha na mga humba. Injeksyonan! Humba. Injeksyonan na siya! Injeksyonan ko na na. Kanang papaguan ba ning silikon? Silikon, injeksyonan. Silikon pero mudag ko ba? Injeksyonan, silikon, para madagko. Balik kami ko dagko kay giwag yo. Para ibaligyan, dagko ko na kay giwa. Nindot. Wadi ayo siruhan di kagapon mi ko. Pero Molan. Ay kabalik ka ba kami ko ang Sogo Hotel. Natumpa ko daw. Natumpa ko ng Sogo Hotel gano. Number yun. Uy, mi ko ay pati katumbahan mi ko. Natumba. Saan man niya? Ikusog-usag ba ayo? Dikusog. Kayo magayo. Problema mi ko. Wala problema. Basta maningkamot mi ko hangyo mi ko. Kamu tuh hangyo alam gini. O sa may mong ganahan mi ko. Magkulapod mi ko, magkulapod ah. Kenapa bukan lo? Kuhan na natura ra ng kulapo. Ni Manay Vice TV. Padahal ko niya. Bigyan tayo 100 pesos. Iya, tagaan ni ganun din. Ay, payo. Ako lang. Hatag Manay Vice TV. Oh, aku yang hatag bos. Ako hatag di Kulapo. Oh, itu bisa tapi hatag. Kalau kita. Okay. Okay. Ay, kasi nabot ah. Sinabot kita. Tangin do tayo tungguan mi ko. Nangamusta ako ni mo. Gimingaw ko ni mo mi ko. Di mana aku mo? Abi ko nakakaon sa kagkarni mi ko. Abi nga nagkakaw karne. Wa mo ko nilami ang Valentine's Day mi ko. Basta di na kakaon karni. Wala mo yung Valentine's Day, di kakaw karne. Siyempre. So, ako pa mi ko. Porting busok ko si kay ko mi ko. Busok ko siya. Mi ko. Uyot na pero paniti mi ko. Kaya ito na dalawan pero panito. Porting ni Dota pa mi Pati ko. panindota. So, mo arangkada pa ni ay. Arangkada ba gano? Sa motor pa ni mi ko. Buya grossing nga. Beragrusi. 150. Bermotor na rusi gano? 150. Ako suka mo tangas pa. Ito gaw tayo nga. Ako suka mo tangas sa mi ko. Ay. Ada ba din kinabuhi mi ko? Wala akong guwag na tapap. Kaya ba tap? Arangkada ay. Arangkada? Arangkada yan. Sige mi ko. Ako ipatag naman ni Chris TV di mo. Sige, yung bisa. Kaon yung karni mi ko. Bukan juga karne itu. Sige mi ko. Bye-bye. Lebih gagawin ko besok, puting kaon di karne niya. Basta na alay kwarta. Yati. Ya kung nakay kwarta asam ka pa dong. Okay ko na. Maglingalingas kinabuhi. Asam ka pa ingon ato ka sa gira. Why? Ano po dia? Nari niya mapunit mi ko. Wala may ano? Di ba naman gumana ng guwan? Patapang lang kag limaro mi ko. Ay, guwan ba? Ato na
lingaw-lingaw. Ina 5 piso, 5 piso. Basta magkakwarta po niya, mag-uyonan, kaon tag karne na. Oh, Pagka na ako karne 5 piso. makan ako karne. Ang gagusot. Ayaw na lang hotdog. Ayaw lang ng hotdog karne dyan.